o na ECQ, ang simbahan po na ECQ. Kung sa ECQ sa simbahan, siya na enhance church quality. Mao nang na nindot ng ato ang altar tungod po na ninyo, no? So during the ECQ basig miingon mo, Padre, na ba'y misa? Naa. Adlaw-adlaw ko nagmisa bisan walay tao. Nagani mga higayon nga ako ra usa. Nganuman, kay ako man mong alaran sa pag-ampo. Akong ihalad ang inyong mga intensyon. Ug labaw sa tanan pag-ampo aron na ay pagpaundang ug kasulmaran kining pandemic nga atong nasinati karon, no? So busa magtinabangay ta na maginunungay ta labi na sa atong pagkamasinugtanon sa mga panukala sa atong lokal nga panggamhanan ug unta dili magagikan dinhi sa atong simbahan ang pagkalat sa maong virus, no? So mga igsuon, ako ang i-welcome mong tanan ug salamat kayo ninyo sa inyong pagdesisyon. Unya ako mong hatagan og hagit, no? Kana bitawng naa sa Facebook karon kanang challenge accepted. So unta mo dawat mo sa ako ang challenge. Unta opo po data kay baluno kay ang sunod Domingo di ay kay August 16 man. Nya kada 15 dias man ta magbag-o og kanang quarantine category, so wata kay balo di ay nga sunod Domingo na batay misa nga ingon ani. So unta mapadayon ni nga ingon ani, no? Kay kung gimingaw mo, ako wa gyud ko gimingaw. Kay gimingaw kaayo ko nga magmisa nga nay mga tao, no? So mga igsuon, tuguti ako sa pagpaambit, no, sa ako ang mga refleksyon ilabi na mahitungod sa nindot kaayo nga ebanghelyo karon. Sa akong pagbasa-basa, nakahinumdum ko nga pagtuon ako dito sa seminaryo sa UST, una na akong gikahadlukan ang bagyo. Kay wa man ta naanad og bagyo dinhi sa Davao. First time nako nga makita kanang mga atop maglupad-lupad. Nga na ay mga karton, mga basura, kalat kaayo, no? Diya sa kadalanan. Ug unya, naapaman na mga salin sa bagyo, kana ginatawag nila kanang mata sa bagyo. Kining mga classmate nako nga taga Birak, Catanduanes, taga Borongan, Samar, taga Palo, Leyte. Sugsugan kayo. Miingon sila sa muang no, nga taga Mindanao. Li kayo, manood tayo ng sini. Kaya ang seminaryo namo sa UST na ay shortcutanan nga mga pila lang ka buildings na anay mga sinihan. So dali rami kaayo ka-access manan-og sini. No? Di pareha sa seminaryo diri sa Davao nga perting layuan seminaryo sa bukid gyud. Ang amuang seminaryo naa mismo sa sulod sa university. Unya, miingon ko sa ilaha katong mga classmate nako nga mangimbita nga mananaog sini bisag bagyo kay wala may klase. Miingon ko ayoko nga nakakatakot. Miingon ako mga classmate nga, itong bagyong to, walang kwenta ito. Sa bakit? Naglilipara na nga yung mga yero. Di pa ba kayo Di pa ba yan nakakatakot? Miingon in town sila nga, kining bagyo sa Pilipinas, ang amo ang lugar, highway sa bagyo. So kining bagyo nga akong nasinati, mura baog ka ng barangay road rani, ilaha kay bagyo. Kusog yun ay kayo ang bagyo dito sa Birak. Kay kasagaran, mao man madungog na to sa balita sa Bicol area. Pero katong na-assign ako dito sa Diocese sa Parañaque, nakasinati po ko og klase-klase nga bagyo, katong bagyo nga milenyo, kanang ma-uproot na bitaw ang mga punuan. Ang amuang konbento, kung asa ko na na-assign, natumba ang kanang punuan sa mangga. Unya, ang punuan sa mangga, dito natumba gyud sa sala, wala sa akong kwarto. So may na lang kay naapoy mga kahoy sa ubos, no? Unya, perti siguro tong hadluka kung dito pa to sa akong kwarto. Bagyong undoy, nga perting taasa ang tubig, no? So katong mga sinati na ko nga mga bagyo. Pero kung mangutan ako sa inyo mga igsuon,
Naa ba mo'y bagyo nga nasinati sa inyong kinabuhi kanang dili nang kusog ang hangin, dili nang ginatawag nato nga kanang mabaha, kanang bagyo sa inyong kinabuhi nga makasulti mo nga asa man ang Ginoo? Kung para kaninyo kining pandemic nga nahitabo, daw bagyo sa inyong kinabuhi, nakapangutana ba mo asa man ang Ginoo? Naabay Ginoo? Wa ba mo gibati og kahadlok? Mga igsuon, natural, bagyo kini kanatong tanan ang pandemic. Naaman kita sa kabalaka o sa kahadlok, kay dili man nato makita ang virus, pero di ay, unta ang tinuod nato nga dangpanan ang atong Ginoo. Unta, naatay panahon sa atong Ginoo. Unta, mas mudangob kita sa Ginoo. Mao na nga, nindot kayo ang atong mga pagbasa, isip pahinumdum kanato nga ang mga apostoles gibati usab sila og kahadlok. Nasayod ta nga atong Ginoo sa pagpasakay niya sa mga tinun-an tungod kay bag-o lang naghimo og milagro ang Ginoo. Ipakaon niya ang daghan kaayong mga tao. 5,000 nga mga lalaki, not counting women and children. So, katong niaging Domingo, mao ni ang ebanghelyo. Unya akong gi-explain nga kay wa may apil ang mga babae o mga bata, posible nga more than 5,000 ang mga tao. Ibutang na to 4,000 sa mga 5,000 nga mga lalaki ang minyo didto. Nya naa sila'y asawa, so times 2. So 8,000. Nya ibutang na to tagduha ang ilang mga anak. So 8,000 plus 8,000, so mga 16,000. So more or less mga 20,000. So kadaghan ang gipakaon sa atong Ginoo, kini nindot kaayo nga panghitabo sa usa sa mga milagro sa atong Ginoo. Apan karon ang sunod nga ebanghelyo, naa na po'y gihimo nga milagro ang ato ang Ginoo apan pinaagi sa iyang mga apostoles. Unsa may nahitabo, samtang mitungas ang Ginoo sa bungtod aron pag-ampo, ang mga tinun-an naa na sa laod. Unya, nindot kini nga pagtulunan sa gihimo sa atong Ginoo mga igsuon tungod kay susama kang Elias na sinati niya ang presensya sa Ginoo dili diha sa linog, dili diha sa makusog nga hangin, kundili diha sa kahilom. So akong gibasa kay English man tong commentary, no? English ang gospel, akong giandam. Gibutang didto nga Elijah encountered the presence of God in the tranquility of the whispering wind. Ang kahilom daw hangin nga tungha diha. So mga igsuon, masinati ba nato ang Ginoo bisan na ata sa atong tagsa-tagsa kapanimalay during the quarantine period? Do we spend time with the Lord in prayer? Or we spend more time sa ato ang social media, sa atong mga telenovela, sa Korean drama, sa inyong Netflix, sa inyong HBO. Mas daghan ba tag panahon diha kaysa mga panahon nga mag-inusara kita, nga atong masinati ang presensya sa Ginoo, nga wala ta naghalad lamang sa atong mga pag-ampo usab sa mga tao, nga nanginhanglan sa atong pag-ampo tungod kay sila namatyan, sila natakdan og sakit, sila nawad-an og panginabuhi. Unta, pahinumdum ka na susama sa gihimo ni Elias, nga napuno usab sa kabalaka o kahadlok ni adtong tungura, tungod kay gipangita o gusto siya patyon sa iyahang mga kauban nga Israelita. Unya, si San Pablo pod sa sulat niya diha sa ikaduhang pagbasa ngadto sa Roma, nagpahinumdum siya kanunay
nga taliwala siyang kahadlok, kabalaka. Bisan ang iyang mga kauban nga mga Hudiyo may kontra na kaniya. Ug ang mga Gentiles nga may kontra usab kaniya. Nagpaluyo niya kanunay ang pagsangyaw sa mayang balita. So sa ato pa, kining kasinatian ni Elias o kasinatian ni San Pablo, nahitabo diha sa ilang kinabuhi, nahitabo usab kini sa atong kinabuhi karon. Ang mga apostoles nakasinati usab og kahadlok nganuman kay wala man ang Ginoo diha uban kanila sa sakayan. Maupod ni ang ato ang kahadlok mga igsuon kung way apil ang Ginoo diha sa atong mga bagyo sa kinabuhi. Apil ba ang Ginoo sa tanan natong mga problema, sa tanan natong mga kabalaka, sa tanan natong mga kakulang? Gani si Father Ness, akong gipangutana kaganina. Inanako siya, Father Ness, kumusta? Daghan ba nanimba? Siya daghan-daghan pod, pero wala takapuno. Kusag di lang, unta sa sunod Domingo, kung naamang galing pagtugot gihapon nga magmisa, murag seating capacity, unta ta, no? 274, amo nang giihap ang mga bakante. Lugi kog kaayo kung usa pa ta ka jeep, no? Lugi kog kaayo. Mao nang gipamahal nilang pamasahe kay wa may makalingkod sa bakante kay bakantihan man na. Kung sa misa, pwede po siguro nga apilo no tayo naghalad ng bakante nga bangko. Pwede ba na? Murag jeep. Pero lugi gyud kaayo. Parihara pag bayad sa suga, natay daghan nga mga paliton, alcohol, mask, pang-sanitize. Pero di man ta lugi kung magisgot ta og bayronon. Ang lugi kung gamay ra ang manimba. Kay daghan ta og oportunidad unta nga makadangop ta sa simbahan aron pag-ampo. Ang hadlok ni ini mga igsuon, kung naanad na ang mga tao nga di mo simba, kay pwede di ay. Dili na pwede. Gidispense lang ta sa atong mga obispo tungod kay dili nila gusto nga magagikan sa simbahan ang maong pagkahalat sa virus. Mga igsuon, unsa may nahitabo sa mga apostoles? Ang Ginoo sa paghimo niya og milagro sa iyang paglakaw sa tubig, ang mga apostoles nanghadlok. Mahadlok ba magmulto? Mas hadlok biya sa simbahan kaysa minteryo. Yabaw ba mo ana? Katong ECQ, sige meeting nila Archbishop, unya giingon nila didto nga i-prepare ang simbahan kung naanay pagtugot nga misa sa Domingo, kinahanglan magbutang na taog barrier. Akong gitanaw ang uban nga mga simbahan. Ang uban nga mga pari, butangan nila og mga ribulto, no, ang bangko para mapugos ang mga tao og palayo sa matag usa. Ngayon ko una nako kung mga ribulto, mga imahin, Santo Niño ni Maria, itapad ninyo og butang diha sa iyong bangko. Basig na tendency hikapon ninyo at diha noon magsugod ang kalat sa virus. Ko dili siguro. Ang uban nga mga pari nagpalit sila og kanang caution tape, kanang yellow bitaw niya na ibutang caution, danger. Yung kumurag, kuan man siguro kayo, murag, di manindutan awon. Una-una ko, sige kog lakaw-lakaw din ko, maayo siguro yarn. Butangan lang nako anang something positive. Kanang dili bitaw, do not sit here. Murag, puro prohibitions. Niana ko siguro, thank you for keeping this space vacant. Murag something positive. Thank you for observing social distancing. Mo na yung mga babasa diya, no? Keep safe. Keep healthy. Murag positive pa. Nya akong butangan og yarn. Nindot po kayo ang uban nga mga tao, labi na itong mga seminarians. Father,
Kung papel-papel lang pader, malukot man pader pag sanitize, ato siguro ning ipalaminate. So nindot kaayo no kung daghan kay mo volunteer, daghan mo tabang. So mao nang naingon ana ng ato ang pew no nga mapugos gyud ta og social distancing. Ako nang gisukod more or less that's 2 meters. Kay balo ba mo nga katong ECQ kay gamay raman mi kay dinhi. Ako nagsukod-sukod ana. Nya sa panahon nga ako ra usa dinhi, madungog na ko ang mga tingog kanang nay murag bangko bitaw. Shh, ana. Nya ako ra usa. Ingnon lang na nakong naa naglibot-libot sa simbahan. Gusto mo motabang labong lang ako ra usa? Ano mahadlok bandag multo? Kung ipasinati nila ilang presensya, nagpaampo na sila sa inyo, ha? Ayaw mo ba kabati o kahadlok? Because they are spiritual beings and we are corporeal beings. Halaran na nato sila pag-ampo. Ang mga apostoles ng hadlok, adunay multo. Unya si Pedro, murag alig-aligon magyuni kay si Pedro. Niingon siya, Ginoo, kung ikaw kana palakta ako sa tubig. Sa may tubag sa atong Ginoo, dali nga ri. Ako ning ipaambit ninyo mga igsuon, si Pedro usa ka mangingisda. Basig hawd kayo ni mulangoy si Pedro, expert siya kung maghisgot tag dagat. Si Jesus anak sa karpentero. So, para kanako mga igsoon, we do not rely so much on our power and capacity to solve our problems. We need Jesus. Dili unta ng pulong kapag ang taong nagigipit sa Bombay lumalapit. Dili unta na. Ang taong nagigipit kay Jesus lumalapit. Ana unta, di ba? Unsa may gibuhat sa tong Ginoo? Dali nga ri mitubag si Jesus. Unya si Pedro, bisan hawd siya mulangoy, bisan mangingisda siya, nahadlok siya kay kusog man dayang hangin, ug nagkaanam siya pagkaunlod. Unsa may sulti ni Pedro, Ginoo luwasa ako. Ako na po ning underline. Ngano man, diha sa to mga kahuyang kapakyasan, magpaubot sa unta kita nga muhangyo sa Ginoo, Ginoo luwasa ako. Ginoo pasaylua ako. Dili unta ta magpahawd-hawd. Mao na nga musimba gyud ta, magampo gyud ta. Pagpakiluoy sa Ginoo, Ginoo ayaw in town ko takdi og COVID-19, gagmay pa akong mga anak. Ginoo, unsa man namong ibayad sa ospital, unsa man. Ginoo, ayaw in town. Naaba kita ni ining pagdangop sa Ginoo. Ug nasayod kita, ang Ginoo magpahinumdum kanato kanunay sa iyang pagdawat kang Pedro miingon siya, pagkadyutay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man. So sa ato pa mga igsuon, kung modangop ta sa Ginoo, murag na ay kasulbaran sa ato ang mga problema. Na ay kasulbaran sa ato mga bagyo sa kinabuhi. Ug sa dihang nanakay na si Jesus ug si Pedro sa sakayan, milurang ang hangin. Ug ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Diha sa ato ang pagsimba karon, miyon kita, Ginoo, ikaw ra gyud ang among dangpanan. Ginoo, ikaw ra gyud ang maghatag kanamo og kanang consolation. Kay kapoy na may Ginoo, kay dugay na may gi-quarantine, mura daw kami gikulong. Ginoo, kanunay lang may mahadlok, mabalaka, kay nganong magsigi mi og mask. Nganong magsuot naman pud mi karon og face shield. Ginoo na aming kabalaka. Mga igsuon, dangop ta perminti sa Ginoo. Dangop ta perminti sa Ginoo
kay wa ta masayod unsang klaseng bagyo ang miabot sa atong kinabuhi ug mokuso-kuso kanato. Kung wala ang Ginoo, unsaon man niya pag-atubang o paglurang sa hangin ug unya kung moabot manggaling kini daw moingon kita, Ginoo, tabangi ako. Ginoo, luwasa ako. Ikaw ra gayod ang kasulbaran sa tanan. Palihog manindog, isip usa ka pamilya sa Dios ato na karong ipadayag ang ato ang pagtuo. Kitang tanan, nagato ako sa Dios. Mahan ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang